Marcos 15. Niana sayo sa buntag ang kadagpuan sa mga pari nakikisabot sa mga punuan sa mga Hudeyo o sa mga magtutudlo sa balaod o sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gigapos nila si Jesus, gidala o gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudeyo?" Si Jesus mitubag, "Giingon mo." Gipasanginlan sa kadagkuan sa mapari si Jesus sa daghang mga butang. Busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya, "Dili ka ba lamang motubag? Daghan kaayo ang ilang gipasangil kanimo." Apan wala gihapon motubag si Jesus, busa nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag kasaulugan sa pagsaylo sa mga Hudeyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi og usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tawo. Niadtong panahona may usa ka tawo nga ginganlag Barrabas nga gibilanggo kay usa man siya sa mga misukol sa kagamhanan. Nakapatay siya sa panahon sa usa ka kagubot. Sa dihang nagkapundok na ang mga tawo, gipangayo nila kang Pilato nga himuon na niya ang nabatasan niyang buhaton. Ug nangutana si Pilato kanila, "Buot ba kamo nga buhian nako ang hari sa mga Hudeyo?" Nasayod man gud si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mapari ang mga tawo nga pangayoon nila kang Pilato si Barrabas maoy buhian. Nangutana pag-usab si Pilato sa mga tawo, "Unsa man di ay ang akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudeyo?" O misinggit sila, "Ilansang siya sa krus, kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo?" Nangutana si Pilato. Apan misamot hinuon sila pagsinggit, "Ilansang siya sa krus." Buot ni Pilato nga mahimuot kaniya ang mga tawo, busa iyang gibuhian alang kanila si Barrabas. Unya gipalatos niya si Jesus og gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisul-uba nila si Jesus og kupo nga dagtong pula. Naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunokon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya nga nag-ingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudeyo." O gibunala nilag lipak ang iyang ulo, gilud-an siya, giluhod-luhuran o giyukbo-yukbuan. Humanila bugal-bugali si Jesus, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula o gisuluban pagbalik sa iyang kaugalingong sapot. Unya gidala nila siya sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene. Amahan siya ni Alejandro ug ni Rufo. Mao pagayoy pag-abot niya sa syudad gikan sa layong dapit o gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Og didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulang mira, apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus og gibahin-bahin ang iyang sapot og naglipa
Sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa dihang gilansang nila siya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini: ang hari sa mga Hudeo. May duha usab katulisan nga ilang gilansang sa krus uban ni Jesus, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo og gibugal-bulgalan nila si Jesus. Aha, ikaw di ay kadtong moguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Karon kanaog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus nga nag-ingnanay. Nakaluwas siya sa uban apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-aw nato kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron makatuo kita kaniya. Og ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudtong tutok na lukop sa kangitngit ang tibok dapit nga milungtad og 3 ka oras. Og sa pagka-alas 3 mituaw si Jesus sa makusog, Eloi, Eloi, lama sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Dehay mga tawo nga nakadungog kaniya og miingon sila, pamati kamo, nagtawag siya kang Elias. Unya midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod og aslom nga bino o gitaod sa tumoy sa usa ka dughit. Og iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus og miingon, hulat sa tan-awon ta kuno kun manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Misinggit si Jesus sa kusog nga tingog og namatay. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa itaas ngadto sa ubos. Ang kapitan sa mga sundalo nagbarog sa atubangan sa krus. Nakita niya ang pagkamatay ni Jesus ug miingon siya, tinuod gayud nga kining tawhana anak sa Dios. Didto may pipila usab ka babaye nga nagpaantaw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago o ni Jose. Mao kini sila ang nag-uban-uban ug nagtabang kang Jesus samtang didto pa siya sa Galilea. Ug may daghan pagayong mga babae didto nga mikuyog kaniya sa Jerusalem. Sa hapit na mosalop ang adlaw sa bispera sa adlawng igpapahulay, miabot si Jose nga taga Arimatea, usa ka tinamod nga sakop sa labawng hukmanan ug nagpaabot usab sa paghari sa Dios. Gipangahasa ni Jose ang pag-atubang kang Pilato aron pangayoon ang patayng lawas ni Jesus. Nahibulong si Pilato sa pagkabati niya nga si Jesus patay na diay. Iyang gipatawag ang kapitan o gipangutana kung taod-taod na bang patay si Jesus. Sa pagkadungog ni Pilato sa taho sa kapitan, gitugutan niya si Jose sa pagkuha sa lawas ni Jesus. Mipalit si Jose og panapton nga lino o gikuha niya ang lawas. Giputos niya kini sa panaptong lino o gipahimutang sa usa ka lubnganan nga gibangag sa pangpang nga bato. Unya giligid niya ang usa ka bato aron itabon sa putahan sa lubnganan. Si Maria Magdalena o si Maria nga inahan ni Jose nagtan-aw diin nila ilubong si Jesus.